Ayun mo na lang yan. Ala. Hawa, chay. Hawa, chay. Lala, tikim. Oh, bag. Sir, ay... Okay, from our friends in the US. Bag ako. Thank you, Abby. Kita mo lang. Isigil sa mga bag kay pang boy. It's very exciting. Ayun na, ba't Korea di ako eh. Ayan. Sige, dali ka din. Dito mo. Nagbigay ng palo. Hello, wow! Sigil! What's that? Ikos ako dahil. Oh, there's Ay, a batay, letter. kutsilyo. Oh, no. Ah, kanin mo hagi na eh. Sigil, Leslie. Wait, there's a card. Yay! Thank you, Pangitang card. Hello, wow, nice! Hello? There's a money. Oh, that's for Juzia. What's The this? color is Wow. pink Ano? for the baby. Dalo Naku ka, po, Melo. naku po. Dalo ka, no? Hello, keep ka nice, hello! Ano na ba? Coco Daraw, lang. daraw, daraw. Hawang, Ezekiel. chicken. Dalo ka, nice. Ah. Ezekiel. Baron niya, Zia ha! Rosia. Thank you, Abby. Thank you, Dad. Thank you. Say thank you. Thank you. Thank you. Ate na yung kuwan. Lagi siya ganahan. Mahal na. Tagpuan na, sayang kayo. Ganun si Zia. Ayan na, panlingko sa mukha yun yan, bahinan. Isa mo na bag ang isigaw doon. Kailangan ay... Wow. Fisher Price. Yan eh, kay first aid. Basig buwan mo. Ano, stay aside ka niya. Eh, set aside na. Murag mao na yung giingon niya. Isa mo ni. Wala kang Zia ni. Out mo April? April. Lagi ka na nila. Ikuman na sa naik. Oh, pang babae. Oh. Ano lagi ka? Ay, murag ang... Di ba dress mo to ang gino ni Abby sa mo ha? Ang mga t-shirt? Ito. Oh, mga t-shirt. Ilahi lang na kay para. Ilahi lang na. Di mo kakapapot siya. Yan na, bahinan lang ninyo ni kuhan dayo. Oh, sa inyo na lang ikaw. Hindi, ikapoy mo. Ano na sa mga Christian? Oh. Sa friend ni Aldred ang kuwan. Oh. Wow. Ay, Sa okay. man eh. Headset lagi ni. Ang mga headset ni kato ng mga headset dayo. Ano, pila ka buok ilahi lang na sa kay basta ka dahil. Wow. Dayon, kini. Nice. Word. Headphone. Ah, ang kang Ezekiel ni. Tanaw ko na dayo. Open sa ko na dayo. Ala. Ano siya ni? Pangutan na kasi. Ang kato Ano na lang. Abi ano. Sige na kay video lang tani niya. Make up mo ni. Ah, duwaan ni. Duwa na. Murag pang babae mo na. Pang babae rin. Pang babae ni. Pang babae. nagailaw. Oh. Pili sa lagi mo. Di, Wow, kang Zia. kinahanglan pa nag-realization kay basig na yung uban, ma'am. Yan na sa para. Bahay. Kani first aid. Dire. Igo mo na tanang. Wala, ang kato man na yung imuha na siya. O katong Peppa Pig. Kani. Hala na, masuya ni Chay. Wow. Wal. Ano? Ay ka na mag-uniform. Ipanglahi lang ang siyang kay Ano gani palahi na? Ilhan man yun ang kasyang-syang kay pang babae man yun. Siyang. Princess. Wow, Wow, that's Princess. Murag ba, iya ka masuro nang naadiha. Dito siya nga. Ang pinadidas nga shoes dito kay siyang na klaro naman yung kaya nang iyan. Pink ano. Pagkuan lagi ni. Kani kay kan. Papi, alo, ka-late na anak. Wala ka. Ibang galigo. Parang pana. Ano siyang kawas? Ayun sa siya. Peppa Oh, Pig. may rapo de wata na igual ay. O sa ato ning first aid ay. First aid. Tata. Kani kay kan. Kuya Ezekiel kay pang. Di, pang babae mo na. Babae mo na, babae mo na. Kasyang-syang na. Hala Part kan. na lang puti ko. Murag kasyang-syang lagi siguro na. Kanang naadiha. Tanawa lang. Ala, toothbrush. Kay magpang... Babae na. Ah, papi. Ay pang babae. Kasyang-syang na. Siyang kung nasa cartoon. Tanawa lang. Babae na lang. Tanaw lang masagol. Oh, puro ito Nga pang babae mo. babae na lang. Wala Kanindot Ano sa na isipin lang na kay Barat pwede nga. Pwede na pang gaki. Pwede lang naadiha. Mga bakit yung short ba? Bakit yung short? Hindi ko na kay gikas pa siyo. Kanang black yata kay Dikel. O niya, bahin na lang. Dili, kay basig na po kay sikil ha. Diha lang sana. El Peppa Pig. Oh, sige. Ano ka nice? Na. Ano, chay-chay.
Kana bayit ko ano lang. Cry ha kay. Kay Kana ba yun kab pa man eh. kabaw na baya mo ano. Sorry, pagtingon. No, give ni mo na ikapang lawas tiyan day. Kani. Ano nga bihan ni saya. April. Dagko man eh. Akan ni pang babae. Laye. Ang babae lagi na duda na ko kang kuan gina. Kani pang laki kang Ezekiel. Ah, babae. Ang babae man. Sa yung anak mo. Pag babae lagi. Di dagan man gud babae man gud yung anak gud. Laye, Frozen. Rapunzel. Eh itago na April kay matripa ng Ezekiel. Dili mo rag Kang Abi. ambi ko nang kuan gud. Ay, ha? Unya na lagi chay. Unya lagi, alas, chay, Paabot sa chay, pag Kam Taga-bay lagi o cartoon. magbahay lagi tani unya kaya ato pa nang documents. Dili pwede nga manguha ha kaya out of Kani mga duwaan ni di ako pabahinan ni mga coloring. Ah, mga books na lang asus pang baby kay na di na applicable sa babae pa dyan. Allah. Laki yan. Wala aw. kag na chocolate ana di malipay gina sila. Kang sige. Kana ka siyang mo gina. Karang Asam di kay sikila ni. di wa pa sige bo. Oh, napo. Ah, diha na kang siya man ni. Pagbabae ni. Oh gilahi Ano gina. ko sa iyang corner mga biya. Oh, dala pa ay kay ang mga sapatos. Oh lagi pang babae. Siyang ganin na. Oh, diha na. Ay sabay. Unsa ba tinala sa ano? Asad na na. Ah usam na Jeko. Pang pink. Allah. Yes. Allah. Oh lah pang party oh. Parang na oh. Hala, birthday ni mo siya kanusan. Klaro mo din. Kana lagi tinubuan man na gud. Kani. Facebook. Face mask oh. Face mask kani mga hatag tani. Dili ko ikaw na. Di mo nga ni sa mga ko ano. Allah kadagang medyas. Oh pang babae gyapon na. Lagi na drink mo lagi. Wala na drink. Panawa lang sa mga kanang pili mo. Kasi may pang laki Oh, ba. pang laki ba lahi. Dili ikaw na kay basig na ka. Kita sa video kay mga bata. Hawas ang mudha. Awa di ni ring. Ah, pang babae lagi to. Kau siya lagi na. Mga biya sa mga Pang ano. mga biya singa. Asa naman kang Leslie ba? Kaya sa pa ako excited. Ay sapatos ka Leslie. Naa. Asa kay Ezekiel na daw to? Now, Ano ni? ang kang Ang kani mga makaon ni dai. Bahay na lang. Aw kana na kuan. Dili lang na no. Kani na. Dili na sana. Masa? Sabi. wow. Dako ay. Chips. Ay pre nga na imong nining card. Oh, na mga undan niyo. Thank you. Oh, Ay nasikuan. Mga hangol law. Sana daw tong baboy stabber. Ah karon ra mo ko ni. Sige ra lagi makuha na rin ka. Ayun kani. Ay may pag ni Allah. Patay kadaghan. di man mo pwede content. Ipakita lang na nato ni Abi. Hala, nice Peppa Pig. Hala. Allah mga wag taning ko. Dili itago lang na. Ikaw na na. April. Itago lang na. Display lang na. Tanaw ko siya kay Grandma. Big. Pipa Pig man gapon ni. So, dali. Okay, para inani duwaan niyo ha. Display lang. Ang kani mo ni kay Ezekiel, lara kay Ezekiel. Ah, gilay ni April. Gilahi lagi na. Ay, ah, grabe Leslie ah. Aw di kay April lagi di na. Kay mura gilahi man. Kaning mga sinina ba? Allah. Mao na yang sense. Ganan siya sa gikaw kuya. Ang kani mauna ni kay Ezekiel na ni pulis. Ay, Lagi. kang siya dito ko tong Oh lagi ingon. Headphone. Ingon bita ko gibalik. ganing usay. Kay na may headphone si Ezekiel. Oh. Lalakay sa pagkas. Ingon bita ko Adira kang Ezekiel ay. ang headphone. Oh, ano? Kaumo na yung gipicturean. Oh. Ah, mo na gibahin ang dai niya daan ka mo. Oh. Ibig sabihin to sa Adi ka April ni nya bagay mo pa ni April ni. April na. Kani sinina. Bisig ko nang si bisig na. Adi siya ganun. Aba na nakakita na. O kag samday gyapon tag first aid kit dai. Oo, gibahin lang. Sakali